Kung walay mag-uuma, walay pagkaon nga madalid sa talad kananan. Ang natampo nila sa nasod gihatagan og pasidungog pinaagi sa gawad pasasalamat sa Department of Agriculture. Sa ira natong detalye nining report. Sana sinating huwaw nga milana og pipila ka buwan ang mga mag-uuma ang direktang naapektuhan sanglit nagsaligman sa tubig ang ilang mga produkto. Gani halos tanang dapit sa nasod ilabi na sa Central Visayas ang gipabus sa state of calamity tungod kay nangamatay man ang mga tanom nga maoy tinubdan sa panginabuhian sa mga mag-uuma. Apan bisan pa man ini, padayon ang pagtikad sa mga mag-uuma sa ilang yuta, dili lang tungod sa ilang kaugalingon kun dili alang sa uban nga nagsalig kanila. Ang ingon niini nga paningkamot sa mga mag-uuma ang giila ug gipasalamatan sa Department of Agriculture. Sama na lang sa usa ka awardee gikan sa lungsod sa Danao, lalawigan sa Bohol, nga misakripisyo sa ilahang panudlanan, bahalag maalkansi basta dili makulban sa kaldero ang iyang mga tao nga nagsalig usab kanila. Agito na ho itong mga wa pa mo engage sa pagpanguma, labi na sa mga sa vegetable, nga mo hatag, mo effort sila, mo puhunan, mo aron makapakaon ta sa kinatibukan. Let the Central Visayas region try, multiply, let us just put the region in the pillars of agricultural development. Samtang hinaot ang mga mag-uuma nga unta magpadayon ang kagamhanan sa paghatag og ayuda sa panginabuhian ilabi na panahon nga adunay masinati nga problema sama sa El Nino. Gidasig usam sa Department of Agriculture ang katawhan ilabi na ang kabatanunan nga hatagan og importansya ang pag-uma aron magpadayon nga adunay muugmad sa yuta nga maoy tinubdan sa pagkaon. Pasasalamat mga contribution sa atong mga farmers, especially anang pag-produce gyud og pagkaon kay mao man gyud nang gikinahanglan nato. Unya, syempre kung wala ang mga farmers, wala man gyud tay pagkaon. Samtang, giila usab ang partnership sa Cebu Media, lakip na ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.